Okay, baik na po. Sorry. Okay. Hey, samok ba niyo, oy? Ito naman po mga ka-BBS. Mayang gabi eh. Ito na naman po. Mayang gabi eh. Ito naman po ang inyong ka-BBS, ang Hilas King, Brother Bernie Bitok. Hey! And of course, ang 6 foot and 1 inch. 6 foot ang kataas o 1 inch ang na. Lalain ang taas na dumo ay Buster Poop. O, nawala na si John noon. Nagmahay. Another day. Sama niya eh. Ako naman po signal mo yung nakuhaan eh. Dang na eh. From the top di. Balik di. Kamok gani nga mga pagsulay. Sabi ni Marcolita ang abot mo ganun. Marcolita samok mga Marcolita. Patanggal ba yung mga cross sa hospital na magsinamok pa niya din eh. Ta. Yee. Ano po yan na, okay na nga brother, okay na, nagbabalik ka na. Okay na. Sige, okay na. Intro na From the top. Samok ba? O, tuwa na hulog. Abot ka rin ni Marcolita ha? Kita may kapangwan sa ato karon din. Ako nawala ko signal, popi na po din, nahulog yan. Marcolita na abot ka rin. Ano manigay? Bornay. Kasi Maria? Bornay premonition. Is it premonition? Okay na kasi Maria, i-text sa sabi, maraglain lagi. Nalagay mga sinyalis. Tawagin na sila. Okay na ba sa Maria? Dili na pasabot lang na siya nga bisa kung sa atong ang ilang buhaton sa ato di gyapon ta magka mo galing ang gingon may gala. Okay, anyway, 8:23 sa atong oras. Kumusta mo mga ka-BBS? July 12 po ngayon, ha? Spaso eh. Basta July 12, pizza dose gina. At dahil Sunday, Domingo man, so meaning Sunday na siya may gala automatic. Yeah. May lain pa. Kaya ako tanawang babe, okay na akong tingog. Okay na, may? Okay na. Po yan, mag-monitor to sa internet delay. Sunday po ngayon. Basta Sunday natay guest, ha? Correct. So, ang atong guest karon o sana po ka local artist. Local singer, composer. Chicks ni. Mamords. Mabitang nag-brief na ko karon. Ako pa dyan wala. Nag-shirt ragay ko karon? Ha? Nag-shirt ra ko. Ay lang ko pagtindugan yun. Ay sus. Shirt day mo? Nag-shirt lang ko, shirt. T-shirt lang ko. May lang nakagisuot, may lang. Bugani, nag-t-shirt lang gani ko gani. Tabyo ko gani din. Teka muna ito sa pangbasahan niya itong mga shoutout sa natin yung ganina na napalaw mga gala. Pasaylo agyon mi sa mo mga salaing man sa mga nakasala ka na mo ha. Okay, hello ko diya kang oy, paki-share sa daan niyo daw, paki-share sa para bibo. Paligid ka po. Nag-share na mo? Share. Mga ka-BBS, come on, i-share na tong atong kwan. Ang atong live karon. Ayan. Okay na, Bern. Okay. Pasensya kayo kay sound tamang gyud. Sige, akong i-shoutout ng mga ganina na nagtabang sa atong audio ha. Technician po ni sila. Ito, Chicks May, Joy Martinez, si Denise Arienza, Darius Kihads, Sitmir Adlawan, Dante Pilapil. Sitmir? Si Sir. Sitmir. Si Dante Pilapil Melendez Jr., Adel Habunan, kay dagan na kay siya unlan, and then Rico Polmo, and then kailan mo ni Rico Polmo? Wa mo na kailan ni Rico Polmo? Rico Polmo? Isa man na. Wala mo kailan ni... My God. Ikso ni Rico Suabe. Rico Polmo mo na siya sa JBS. Mo ba? JBS Audio. Basing. JBS, JBN, Yapon.
Rico, ay paghukas-hukas, mapulmo ka, ha? Grabe ni sa Erp katong panahon nga nangita kog dugo Erp. Automatic ni Siri dito sa kuan nakita din mi sa Red Cross. Aba. Salamat. Gubot-butang kini akong Salamat, amigo si salamat. Boss Rico Pulmo, boss. Salamat Muna po sa dapat ko mga modelo sa Katilingban, no? malamang ron daghang kinahangyo niya ron mga sound system ron nga di sa mabayran. Ay, Kay murag lisod ang panahon ron, grabe hangyo Yay. siguro. si Lynn Orr, hay po ko niya. Dapat po si Ray Scapio. Uban po nato si Johanna Agan. Gampo mo kami. We also have June Aliaba. Wow, party. Hosting? Di ba na siya Alaba ni siya? Aliaba, that's Aliaba. Catherine McLean is like a social name. Catherine McLean. We have also Remoto Vincent Louis. Okay. Then Balicer R.A. Isa pa yun, Teki Solmeron. Jerjera Kubi. Hoy! Adapit ng Jerjera Kubi. Pangalan ng Jerjera Kubi. Kuyawan mo sa nanay. Jerjera Kubi. So man mo Si kuyawan sa Kobe di tanay. ay ginoo ko. Kuyawan man sa tayo kay lehero baning Westwoods. Ayaw kayo ninyo pansin na kayo masin mo garang sa motor. Taga-Japan siya, taga-Japan. Ayan. Si Josh Ang, taga Japan. Tapos, kita pa man, si RJ Orid. Daksep. Taga Lumbia daw, hello. Uy, naikuan karon bagong destination karon sa Lumbia, na yung mga ridge karon di nga ginanaan karon lately. Sa mga bikers, mga gamotor, mga sakyanan Erp, naigwapo lula karon sa Lumbia. Laganan ha? Laganan bago. Ayaw kay pangahuag Erp kay man. Kuha na po, maklose na po Erp kay. Malagi, dagan na po kay mo adto dito. Dagan na yung mga Ayan na ka na makablog na ta. Mao yun, mo. Si Kuan Evans Janus or Sanuj. Si Sandri Salem, Adele, mana si Adele? Si John Chabo, napila nini mo? Wala pa. Si PJ Choi, napila ni mo? Ay, wala pa. Bayjan Sir Million. Si Kit Joren, napila nini mo? Taga Kubar, Saudi Arabia. Oy, tanga Saudi Arabia. Grabe. OFWs na ito mga friends. Hello dia. Ato ning i-priority mga kuan. Ato ning i-priority ni mga OFW. Correct. Kay ba pa man pag ulian ni unay balikbayan box. Maning atay medyas. Okay na kayo. Wala na perfume. Gadawat na may premi. Oy, gadawat na may ayuda diri may gala ha. Ay, salamat. Salamat daan sa inyo daan may gala. Pila raman po Thank ikusog you. na Pamalit sa Sudan. Tapos nag-apply na hapit na ma-approve akong stars para sila. Pwede na sila magatag og stars sa to ang live. May na lang maka-earn tag dollars. Ako laki ng tabang sa mo may gala. Salamat. Salamat Dana. Grabe gyud kay Sandre Salem, hello. Gaganina pa man sila salamat. Pinakauna pa gini grabe ba eh. Salamat kay di na ako mahurot tanan ha. Para mo times 2 ang atong views karon, history na tag binastos. Adi na ba, diba? Adili ba? Ay, Sunday mo ito karon na mong guys din. Ayaw kayo, ampo sa taam. Ampo sa... Kasi napaday musta man. Oy, salamat ha sa mga nag-defend sa AMUA, sa ABS-CBN. Okay na. Salamat kayo sa inyo ha. Oo, salamat sa... Salamat. Pila to kabok? Sa 20 kabok? Si 20. Unsa man na ang imong gihiyap? At least naka-onset ta. Basta naka-post na kog mga kwan pod. Syempre hurtful man ta in a way di man nato pwede na di i-acknowledge man ginato na nga na hurt. Magising-isi raman ta diri pero Pero kabala na ba mo mga pamilya nga good vibes lang among gusto pero may sa inyo lisod kaayo nga magmugot mi unya kami na lang gani usahay ang source sa happiness sa uban di ba mo na lang gani ang makapalingaw magmugot-mugot ang uban magid kay mangita pag sila la ngano na pa man lagi mo di ba nagsara franchise sa na wala pero wala man nagsara ang kumpanya kamo sa bagay nagitaw nga gusto na i-gyapon sa bagay balik na punta sa akong perminting ginapos lately may galang kanang si Lord ray bahala ni basta gisalig lang nako ang mga plano ni Lord na nag-PM sa ako sa may PM ano daw dili daw kay ko nga naka-active mag-post
Sa kanang about sa ABS-CBN, ano daw, dili daw ko kanag yung murag, ipaglaban ng ABS-CBN, anong di daw. Ba, ninungutana yun. Oo, ninungutana, anong di daw ko yung nga, kuan. Nahimo ra ba kung Bernie bitok-bitok lo tungod sa ABS. Wala siya kabalo sa tong struggle, no? Lagi. Ang ako lang, sa lang, gusto na ako nga, positive vibes lang. Munang di ko ingon nga, di ko mingon ba nga lang, makikaaway bitaw. Kaya mo dyan padulungan good, kung kasi mo daog na mo. Correct. Hindi ko mo daog ba ko sa mo sinawayay. Tapos, again lagi, kung ang usa ka taog yun, na ikalagot sa imuha lagi, bisa pa kung saan ni mo hatag og proof nga kanang watay sala sa BIR di gini nila madawat lagi na ang ilag gusto nga maglagot so ang ending ang iyang purpose usay kasagara mga trolls ng uban kung iya kang ipalagot tapos nisukol ka naglagot ka meaning to say successful yan gibuhat sa mo correct mo nang wala ko kung negative siya di akong i-block kaya anong magkomlang ko. Di ba may na prato nagpicture ko petchay sa mga 200 gyud na mo PM o ganang mo comment og nindot na gyud na usa ka na gyud na medyo tipas na gyud na medyo tulipagbag niyon day nga mao na pichay ka nang galong kay nagsara na imong kumpanya. Ay may ana ba no? Ako nagid ba murag gid na ako dili wasa sa dili sa ingon may galang kanang dili kay ko yung anak kabukal sa pag-post lugar di na lugar ko defend. Again, masag ko nga, sobra na po sila ko ka. I don't know kung mo sa ako nga sobra po ko nagsalig ni Lord, no? Pero again, basta ako yun ba, inganag yun ko. Tanan yun, surrender yun ako na ka, Lord, mga na pag-story, dili pa ka nang brag ka na ubang nga mariyo, ana-ana, dili ka, wala rin gusto, Lord, kanay bahala, sa kabalog yun ko sa imong plano, kung sa imong kabalog yun ko nga nakaigihan ay sa ko nga dalan, nga maybe mas nindot pa. Naratirada dia. Perminti ako kampo. So, kung pasensya kayo kung naiuban dia, siyempre kung diehard kayo yun mo, tabura gusto niyo, gi-expect ninyo nga, mura sa ko dili, og manang makig-away sa ko, di mo ko nga nga type of person po. Ito kay pag-deny, wala namang kayo kung nagano kay ang uban sila, katong mga bashers, mga kuan, against sa tua, grabe lang celebrate, pero ako, anyway, so wala tayo mabuhat kung mo patol ta, mo bitter ta, di ba? Mo may decision nila. Kung mo na ikanindot sa itong nasod, sige. Kung malipay sila nga mo, yun may tabo. Mo na, ang aton. Undang derby, aton na is-out na. Tandang ko na bawal bugokso man, hindi man ABS-CBN, bawal bugokso ni. Tanan dire sa BBS, kapuso, kapatid, kaspa, kagid, tanan ni kalunga, tanan. Kapamilya, kapuso, kagid, kalungat, kagid, so, tanan. Kabit, kurikong, kabit, tanan kay na dire. Walay istasyon dire may gala. Basta ang bawal lang yun dire ka ng mga bugok. Mao lang yun. So ang basher din bugok na. Bashers bugok. Ay mo kabala ka magbalik pag pumig-ere. Malay mo basi dili sa IBS sa lahi. Atangin sa lang ninyo. Hato na mo dia. Basta kanunay lang yung suporta din. Basta kay kung asa si Bernie dito mini Poppy. Booking da. Siyempre, Avengers man na. Di man na pwedeng si Captain America, di man na pwedeng siya ragin na bit. Kabulo ka, ang pinaka-rason lang na magbulag mi. Kung station manager ming tulo sa lain-lain nga mga lugar. Kana mo. Kana dili pwede. Okay na. Sa 34 sa atin. Dangon na natin ni Megala. Good vibes tayo karon ha. Okay. 8:34 na. Pasensya. Og again, natay guest karon natag ba nimo ang link Erp? Erp muraga request man siguro siya. Sige. Nabatay commission ana nga link, na commission ana. Lahi na nga link mo pasabot. Okay, syempre, atong pasalamat day sa atong mga sponsors, daghang salamat sa salamat. Rescue Alcohol, daghang salamat sa First Valley Bank. Basi kailangan mo additional capital diha adto na mo sa First Valley Bank. Syempre ang Blue Energy. Magpatubil ka nakay sa sa kakilong bugas. Og syempre unya mo na ko ipapromo dirt bag. Dirt bag itapok na inyong mga labhonon dayon niya. Agay.
Ang pinakanindot og daghan labonon may akong padawagan. Tag 25 Tapos kilo, kani siya tag nga- 25 pesos naman ang kilo. So kaya ra kay sponsoran. So kani ihatag ni Bernie para na siya sa mga panty. Hay. Mga Ako'y t-shirt mukuha. mga t-shirt na po Ikaw may ba? gala ha. Ako Unya, lang commission. Ako lang commission nga pante katong Unya sobra-sobra. pag uman sa show actually itapok inyo mga lobonon picture tay parapol nato kung kinsay madaog. Ako palabahan sa dirt bag. Barato ra kayo tag 25 pesos lang kilo bisag asa ka sa tibok. Cagayan de Oro naman gyud nga nay presyo nga na pero kung layo na ka mumahal na. Kani dili bisag asa ka 25 pesos lang. Basta na Arp kay i-deliver ba na? Cash Kwaon. on delivery na. Kaon Kwaon. gyud. Oh, Door to tapos door. ibaligya itimbang sa imong mga tubangan. Ibalik yun sa kay dayan. Dili. Save. Itimbang sa mga tubangan, tapos ana dayon, ana. Na. Tapos pagkaugma, balik din siya mo nakaplansa, nakaplastar, nasa plastic nga kuan. Ayan na din ka mabayad. Oh, ayan din ka mabayad. Ang nangutana Arp kung ang magkuha ba na by abs. Ay, depende po sa inyong gusto. Galaway-laway pa nga abs na. Kana pag yung batanon nga mo inom pag-ihi. Yay! Grabe na mga gala. Grabe kay. Grabe, bibo kay may direct kay na mamaligay basket diri ba nga medyo chicks ba. Gay. So ang mga grupo, siyempre mga laki. Natingal ang mga asawa kay mukalit ra kabot ilang banang nagbitbit og basket. Anong asawa na? Kung sila ka nahilig og basket? Unsa itong butangan sa basket? Ano ba? Wa pa man kabalong mga asawa nga namaligya day chicks di ay. Lain yung mga lalaki kay basta gwapang magbantay sa basket makalit ra day nugon. Mayo nga design nga basket ni Miss no. Asa din nakuha ni? Dagan kay. Dagang kay Wapo question. ma-compliment eh, no? Dagang Magkauna-una question. gyud ang compliment. Oh, may lamo galing. Isa kung sa compliment makaya basta iwo. Ay. Agoy ang problema sa isa Erp, among isa ka amigo Erp, wa man magsaba, agay gi-deliver man. Nakit. Kisa man ni, nag-deliver. Ay. Gi-deliver sa chicks ang basket. Okay. Ang bana kay wa man manangit sa asawa, unsa di nag-order di kag basket. Paspas ka di na bayad dito la ka. Wala na dagay storage. Madangan. Uy. Asa ibutangan to sa basket di ay ibutan des taas. Na di tay manok di ay. Bisag wala use lugar. Bisag wala use nakapalit Halos sa na bit-bit basket. Oh, ang problema namo silingan namo diri kay galitson man. Buro nagunono na pud siya. Unsa nindot ka nang litson ibutang sa basket? Tanan na. Ay. Nak, ang labonon nimo sa basket na ibutang ha. Mao galing. Oy, kailangan ba tag lain nga basket diha? Wala na. Buro ga suggest pa inog maayo. Basta ang pandamay ni kalakiha gini. Anyway, na natong guest for today. Award-winning. Okay. Correct. Mga Talented. composition ani may gala, kundi mo daog pasok gyud permintis finals. Ay, Correct. wala. Tapos Wala, maayo kami kini, may kini sa mong composer, di lang mo butong pila ka labi na kung inspired kaysa. Oo. Ay, kulba, ngilngig. Timailan sa Bright. Oh, timailan sa bait mo galing bawal lang. Bibidri sa bibis bawal lang bugok ko yung agis. Kasi lang, gwapo ba akong angle sa akong bagong camera? Okay ba? Nabantayan ba niya? Nag-fish eye lagi na. Medyo fish eye lang mo, medyo Gwapo bukad na. akong ilong may gala. Okay na siya. Nice. Pero okay naman, no? Pero HD naman, no? HD naman, di naman pilit-pilit HD na. Okay. Ito na po atong guest for today, ladies and gentlemen. Very hot. Guwapo, talented, singer, songwriter. Mo ba'y tawa ka na, Art? Mo. Singer, songwriter. Wailain si ang nagkanta sa Gugma pa More. Oh, agay to ara. Agay! Winsett Hako! We could do this all alone. Oh yeah. Teka muna si Winsett na may audio. Bro, wala pa may audio ata. Bro, wala pa ko kitang na yung nagka-touch. Winsett, imong audio. Winsett, na imong audio di ha? Wala pang audio. Wala Check. audio. Wala audio. Check. Wala audio. Wala audio? Baka sa Facebook. Baka sa Facebook siya naminaw. Delayed na. Ayaw sa Facebook paminaw win sa... Sige. Pangitay. Set. Audio. Tuplo ka ang concept. Unmute.
Di, wala yun. Wala yung naka-attach nga kuan. Wala yung naka-attach nga audio. Sa iyan ang pag iyang Sige gamit na Wala. Sound card. Wala yung audio. Ha? Join audio. Otro daw. Exit Otro, tapos join audio internet din ka. na. Sige, try daw. Try mo. Join Try mo audio. Uy, grabe ka using internet audio, ana. si Winsett, siyempre, siya na ang nagkuhan sa Dear MOR nga Gugma Pa More. Yes. Gikuan gina siya nationwide gina with Tagalog version. Bisaya version, Chinese appeal. Wala Chinese harp. Wala ito. Hello, chat. Yo! Naragin may gala, birthday yagi kayo. Winsett! Haka! Nagkagwapan na dyan. Nakauyak na ni Day. Woo! Yan. Mayang gabi sa tanan. Wala ni guwapa na malig maayo si Winsett. Nganong ni blooming man ka? Ay ko. Anong blooming mga ka? Tamot kayo ni kuan ron ni gwapa. Ay ko. Ani tambok na ka? So saan ang lugar ni akong naong lugar kung ano ni tambok? So mali siya maka-offend sa ni siya nga guest ba? So kung tambok na lang sa lamin. Hi Winsett. Guys, long time no see. Okay rami Winsett. Ama ka dapit karon. Nako sa balay, diri sa Lumbia. Ay, Lumbia Earth na rin sa taas na mo Earth. So unsa man ka naka-quarantine po ka karon o naka-lockdown po ka karon? Narakas balay? Narami sa balay karon. So for the longest time, wala kay laglaag, narakala pirmi. Ay makagawas pud baya, pero grabe nga mas na. Pero pag sugod atong pandemic, nananggi ka diha sa inyong balay ra, wala kay ka nakagawa. Sa balay perme. Ayan. Mag-grocery or kanang kung naigid katong sauna. Alright. And please be pakigreet sa among mga ka-BBS namo nga mga nagtanaw karon, pakihay sa ila ha. Hi sa mga nag-view karon, may gabi. Yan, ang tawag ana mga ka-BBS. Oo. Asa man akong Jumega? Asa man si Maria? Abot asa siya. Mutala naman pangutana sa inyo, naba mo ikuan, ga-LQ ba mo? Naba mo mga gikabiklan duha? Anong pag-abot nimo? Anong kalitra mo gid siya nga di taro sa kapil ron? Episode ra yang wala gitungahan. Yes, barangay episode lang nanay chismis noon. Na-chismis ba? Na-issue ani? Na-issue ani. Klaro kay na-issue ani. Kay balita mo na ako. Di naman ko i-comment. Guys, kung mo kabalo, so lately, nakadaog sa Himigandog ang ilahang entry doha. Pero sa ABS-CBN nga version, di ba? Nakatonggi ko ni Jonah. Tama ba ko? Tama, di ba? Jonah. Si Jonah and then lahi ang nag-interpret sa kuan sa live. Pero ilag yung composition ni Maria og ni Winsett Hakot. Karon dagan mga issue mo na siguro nabikil kay gwapa daw pagkatingog pero mas gamay gid og hawak si Winsett kay kang Maria. Boringan ang issue ba? Ano na issue Mao siguro na inungdan mo na inungdan siguro nga mas dako daw abaga si Maria pero gwapo daw pagkakanta sa kuan pero si Winsett daw nagagwapa, kamera daw muhuot daw silang duwa ana. Unsa Herb? Kung sa kamera daw muhuot daw sila. Ma-issue gid. So mo gid nang mga. Nagagwapa gid lagi si Winsett bang? Ano man na siya? Ang sikreto. Si sikreto. Simba ko tay sabi mag. In love ba? Kung sa status sa heart karon. Okay man. Okay man. Sa okay man. Sa okay man. Wa may kasabutan ng okay man. Lagi. Satisfied, lamian, steady. Dagan man kayo. Secret. Tagay may mga words nga na-describe sa imong status karon sa imong kasing-kasing. Steady. Steady. Yan. So ba na? Pero happy ba na? Happy ba na nga steady or burag padulong na sa sad nga steady? Dagan po yung klase nga steady. Happy na nga steady. Long distance. Nasa tunga! Kagilok ba na nasa tunga eh? Or. Si Winsett, teka mo na Winsett, dagyan ng utana, pila daw imong edad na? Oh my,
Next question. Di, kung ako lang pa-judge, 21? Jam, sige. Di 21 akong pananaw sa imo karon kung ako lang ipa-judge. Ikaw Erp Joe. Kung ikaw ipa-judge, kung naong lang. Erp? Sa Kung edad niya, kung ikaw lang ipa-judge. ako ipa-judge si Winsett na siya sa mga 28. Oh, ala, grabe, Gigi. Ako 21, ikaw 28? Edad ni Jam ba? Ha? Kabalo, giday ka sa edad ni Jam. Agree. Hindi, di ba? Bro, kayo dito. Siguro sila ni Jam. Ba? Huwag natagnaan eh. Nataganan ni Joe, nga 28, may gala. Kay magulang mo ko ni Jam gamay og isa 22 man ko. Mo nang yung ko nga 21 si Winsett. Kasi si Winsett akong kabala magulang siya sa ako 1 year kay 27 ba ko ron. Di, kabalo dyan ko nga kabats niya. 28 ba ako? Kabats namin. 28. Dango nato ni mga kailan ni mga. Og syempre si Winsett mga gala is pila na ka years ba nga gasugod og compose og kanta then singing also. Since birth? Nakaput gid ko sa exact year nga nag-start ko pero sa ako madumduman kay Mark first year high school man siguro. Wow. Unsa man ka nang intermission ka dito? So mga kanang nasa school Oh, baga magid kog nawang sa natin program guys, kitsa may maguan. Pwede na ko. Wow. So daan na ka ng gitara and kanta then compose. Dito nga time kay di pa ko kabalo mag-guitar so na ako'y gitarista katong classmate na ko. First. And then Juan man, isa imong inspiration ato nga mga love song baka to? Unsa ba to? Oh yeah, unsay style sa mga genre? Love song, friendship song, Wow. about family, mga anak. So sa love song na lugar kay mga love ato lugar nga feeling. Ay, mga crush. Wow, kasarapan ng feeling. Unsay pinakauna nimo nga i-compose title kung nakadumdum pa ka? Kuan, promise you'll always be my best friend. Mutong title. Promise you. You'll always be my best friend. Ganun Di na ba? always be my baby. Always Be my best friend. Ano na mo din? English imong first composition? English? Oo, English. Hindi na itong kadunggan sa una yun. Mga English songs. Mga mara. Gusto ta may mong Hollywood star. Mo gina di man to nag-start gyud sa English gina to. Pabulong yung mga time. Alam mo, selos kay kuha ng mga tao ba nga may kay mo gitara ng high school, no? Kay crush kay mga daghang kay maka-idol, no? Tapos kanang kuan dayon, kanang sikat kayo sa mga school activities. Correct. Tapos magkanta-kanta dayon, ana ba? Halinon Grabe. kayo. Halinon kayo ba? Selos kay ko nga na ba? Selos yun Kanang mara ginasabotage yun mo kay mara selos. Lamig Selos kaya buakon pa na ako nilang gitara. Gusto man tana ko mag-guitar club sa una, daw mami gitara. So pag-apil sa guitar club kung wa kay gitara. Unsa school nimo, Seth? High school, asa ka nag-school high school? Asa ko nag-school? Dili, nag-work. Sa high school. School gani. Sa Liceo. High Liceo. school na. So batch gid sila ni Jam, no? Bantige, di ba? Yes. Since high school. So tinod na nga lalaki si Jam sa una sa high school, Lili. Mumugin. Ikaw pa lang yung mga vulgar sa akin, brother friend. Lagi. Okay, Pwede na to libakon si Jam din eh, Pwede pwede. na to libakon na si Jam din. Bukan ba ito? Nag-duty pa to sa bugasan. Mo galing. Mo ba atong katong assembly na to nga nagilakilak si Jam nga gi-accept na to siya kung kinsa gyud siya sa una. Mo galing, mo galing. Na Wala lagi kuha nakabalita ay. Nagilak siya, ano siya, salamat Vacancy sa ko na. pag-accept. Nga lalaki ko sa So- una, karon nga inyo gigong princess sa pamahaw, imbis prince unta, ano siya. Kasi itong Kadyo nag-impress lang. ni Jam kay murag natusok ko gamay. Kadyo lang. So kano sa ka nakabalo gitara o kasi nagtudlo? First year high school gito kanang kadtong magud nga time kay uso bitaw kayo ang kuan mamalit imong classmates og songbook Lao, tama. Sakit kay. ang how to play the chords ana-ana. Pugin ko sa mga classmates nga gapalog guitar so mo din time ko nga kailangan gid ko magtuon bay nagpatudlo din ko ana pero
dugay kay ko maka-learn kung i-one-on-one bitaw og tudlo. So, itugtuon sa songbook. Ay, Yan, tama. basic ang So gaatang po ka sa song hit sa unang mga panahon. So lagi. unsay mga first song nimo nga gitokar katong kuan kamuro gitara? Mga Ay, mga sinadal nga songs. Kichi Nadal. So tungod ni Ana, siyempre ato ipasample or Sample na to. Para masuwayan yun yung mga na to. una nga mga kuan, mga una nga mga ano. Nga na. Sa mga chorus lang. Cover. Oo, mga Sige daw, chorus lang or kuan. Ako, gitarag kalit eh, sabi? Di na siya andam ha, pero nagsabak Dili sa andam pero nagsabak og gitara mga igala no. Kichi Nadal. Katong uso pa ba? Ang harana. Ito ang Kichi Nadal. Sinadal Marami. mga Di ba na mao? kuan. Di ba sa una pag gitara ka DG, DA mo rin na ba? DJ. Oo, D-E-G-A. Daga. Daga. Kichi Nadal be katong oops, my baby. Di mo. you wanna be dead. Pag-uro po kayo. Ano yun mo day? Sa'yo ulit. Kichinadal galing. Kichinadal. Ang harana. Ipamugos mo gilang nga joke gina ba? Sige. Pasar na lang. Basta na eh. Okay ba sa joking committee na? Okay na. Okay. Tawa naman. Ladies and gentlemen, sige, yung mga una lang, i-refresh ang imo mga memories. Be. On the spot, may galang. Ilan yung ba sa mga musician or no kay dili nimo gina-memorize ang chords no imo yung gikuan sa tono ba mo man yun Feel gini mo. Tinuod. Ay, ina-review pa may gala, pasensya kayo kay on the spot ni. Vincent. Ayan. simula sinabi mo na iba na rapat sa akin. Tunay kang mamahalin. Vincent. Na di mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkakalan mo. Yun. Yeah. Ay, guys, dumduman gamay. Medyo napilit-pilit gamay sa internet pero okay naman mga gala. Arp, naka-mute ka, Arp. Ay, sorry. Mute. Medyo pasensya. Medyo technically natay problema sa kuan. Connection sa Lagi ako po din akong connection po ga no sa internet ha. Pero so far nadunggan na mo ang imong power. Ang power mo gud ni ang voice power ba? Mo mo gyud ang atong na sa tawag na. Mo na gitawag nga voice over power. Di ba? Dili basta Winset hakot man gud. Natatak na gid ang power nga. Sa. Oh, kanang pinakalit ba? Mura magmotorilan nito nga sa binauro. Mura girl. Ano daw? Basta Winset hakot. Muna si Winset, mo na mailan mo siya nga kuan, mo na ihang. Ang pangutana, asa man nakuha ni Winset niyang talent? Asa man naliwat na Winset? Luyong Sa may bunbun. inspiration. Actually, ang among papa, musician siya sa Japan. Oh. So, kung ginayang panginabuhi ever since. So kuan gid ay. Kanang Talented yun. kuan de gid ang pamilya ni di ay kanang mga musician gid ni. Oh. Tapos talagang pang ano pa gyud kanang si tawag na. International. Oo, kanang pang ano gyud bagi mo gyud siyang career ba. Negosyo, career good. Oo, no, tama. Business. Ayos na. Mao na ginanakapukan sa iyang mga anak. So unsa man nagipasa niya si mo ginatudlo si mga anak mo ning buhata na.
Dili pud ba ya inana si Papa ka strict or inana siya, di siya inana nga mahatagid sa ako og technical na advices. Ang iya ra gid is moral support ra gid. So kung example na kay release, iya gid ina-appreciate, gina-boost ko ana, tapos kung naay medyo part nga feel niya nga napay mas ikagwapo, iya ignore. So kanang parang gihatagan sa independence sa iyang own nga gusto. Yes. That's the term. Gitagan kong independence. Wow. So dito rin nagsugod ang Dahil Independence lahi Day. man po Dito na dahil. Dito rin nagsugod ang Independence Day dayon, may gala. Wow, grabe, may gala. You are very blessed sa imong papa. Oo. Sorte ka na inano ba? Correct. O, ani na lang, ato ning na yung mga question rin nga na pang, kanabitong, kanabitong ka na sa high school bitaw, kanang Islam book ba? Slambok ka na, be. Na. Okay. Unsa man gini mong full name nimo, Winsett? Lagi. Winsett Rose Sabelia Hakot. Wow, banto ra gwapa kay na Rose. Basta na ang pangalan Erp na yung mga Rose. Gwapa gina Erp. Tumati. So kato sige si Jane Rose lugar. Jane Rose. Mo, gwapa. Pero ang problema sa na yung mga Rose, Erp, Hala. hingaon. Hingaon. Bantog ra ay. Grabe katawan ni Winsett. Tama. Confirm mo, kita ka sa katawan ni Winsett nagangadaangag yun sa. Sakto nga pagka-analyze. Sakto, tama. Hingaon yun ay. Mo nang himsog kay sige kabunyagan. Mo galing. Hingaon. Ang problema, unsay mong ginakaon? Unsay mga paborito nimong ginakaon na Winsett? Guys, famous na ako kay seafood. Wow, seafood! Social. Sa pizza. Kami ganahan sa miyan ng seafood, ganun talaba. Sus, lami kayo ng talaba. Sa? Kano sa kalas nakatilog talaba. Ay! Ibrede man siya. Ako mga kinason, anak. Kasagara, ganahan ko mukha og talaba kung akong mga anak wala dirito sa bugo. Ay, Okay, allergy maguna akong mga anak god kung tadi mga unog talaba ba. Di ay? So gusto na mo kami ra gyud sa kon mo kon. Imo nga. Ako sa ganahan po na kinason, bulan. Kinason, bulan. Tama. Ganahan sa Seafood man. Seafood sa mga tirada. Teka muna. Unsa man pagkaon be? Unsa man pagkaon na siya? yeah, sample be. Ana. Ana. Tapos, Bernie, so man ana. ana ni mo, Erp. Pila ka kamot? Idila na Erp. Eh, para, medyo sabaw-sabaw man na, Erp. Sabaw-sabaw na. Pag ayaw, depende mo ko na sa kuha nila. Igupon nila. Ani nana. Oo. Igupon rin sa na. Makurat ang shell ana. Ay, Mutago si po. Poppy, kani minus ni Poppy. Yun, anam na pagkato. Tapa ma. Mingaw na si Kao. Ang pangutana, ingana ba mukaon si Winsett og talaba? Muna yung pangutana Siya diya. gataan. Gataan! Ako ginaoy. Medyo effort. Medyo effort. Lapot-lapot. Medyo effort may gala, no? Dagan kay glamas. Oy! Gusto niya din ka ng malasa. Gustong malasa, Erp, ang ano ba? Panay ba kasama gyapon nga mag-una ang dila? Pana? Kay muron usay mo ko tilawan mo ko nagamay, Erp, kung ay din. Maakon ba? Ana ba gyapon ang imo Winsett mo dila unahon? Kutsarahon ako. Ay, medyo hygienic. Hygienic, Erp. Hygienic. Pero kani ba nga talaba, pwede ba di siya sagulan og utan? Oo, matlami siya ng utan. Ay, yun Motos na. na igata dayon. Mo na naigata dayon may gala. Ano mga nangaon dire? Mo galing. O, ang yung full name mo to na Rose. Unsay, sa bata pa ka, unsay angga ni mo? Bimbits. Bimbit. Bim. Bim. Palit sa suka dito, Bim. Ana. Even sa school, Bim gyapo itawag si mo. Okay, akong papa kay si Bimbo man. So, Bimbits, gamay nga Bimbo, bits of Bimbo. Mudo na ilang Bimbits. Okay. So, unsay zodiac sign ni mo, Bim? Almoranas. Zodiac sign. Sorry. Sabi ko pag maunang ako na hiwalan ka sa. Unsa ka? Libra. Tanaw na to. Unsa bay ka? Sige daw. Tanaw daw kung mo agree ba o disagree unsay mga kuan. Kung
Sa to, Libra, no? Libra. Libra. Ang babae nga mahilig og libro og sigig pang libre. Tanan na to kung mao ba nabi. Tungod kay gusto na to mo spread og positivity, eh? Yay? Positivity. So atong tanawon karon ang mga negative personality traits sa Libra. pero to ba kung sa ni Winsett kung ano ba? Sakto ba? Kung tinuod ba? Ito lang ba asa to ba? Libras With feelings pagbasa ha, Erpa. Pangit man. Libras can be self-indulgent. Mao lang English, mao lang. Libras are usually one of the more charitable people in the room. They won't hesitate. Libre lagi Basa sa ingon sa bersikulo 2 nagaingon nga they won't hesitate to give a person what they need. Mao na paingon na kaunan talaba, mukhaong yun. When they need it. If, atay padalong sa versikulo 3 ha, if it's in their power to do so. Earp, ikaw may bright Earp. Unsay pasabot ato? Earp, Popi, unsa may pasabot ato? Ang iyang giingon nga kung naalay kurente, no? May tabo gyud ang kailangang paitabo. If there's a power to do so. Muna siya. If there's a power to do so, do ginagsosoran ba? Pero ano na mo man isang negative na kanang they won't hesitate to give a person what they need. Positive man, marag positive. Positive man sa ingana baka siguro ang negative nga side is kanang ihatag sa mga Libra sa person ang kailangan nila maski walay mabilin. Ay. Parang hinatag tanan. Pwede. Burag, di ka ba lumabalibad? Tama ba? Burag nga na. Kalma. Mo ginagawa. Tinood bala. Wag siya kabalibad sa ato ron. Mao na. So tinood na siya, confirm na siya nga medyo mo na imong problema, weakness, yung burag di ka ba lumabalibad? Di ka ba lumabalibad? Ay. Kalami ba pukso na ni Winsett, may gala? Versikulo 4. Versikulo 4 atong ipadayon, may gala. They're one of the most superficial signs in astrology. Narapabida pamasa. Nagingon din sa versikulo 3. Libras love the beauty of life. Uy, positive man eh. Positive yapon. They will be the first to acknowledge the color purple in a field or appreciate the outlines of a drawing. Paki-explain, Master Popi. Pasabatan na. Ang gingon din nga kung violet, yun. Makita nila ang violet. Pero kung makita nila ang TV, murag mas ma-appreciate nila ang TV, dili ang salida. Pero ang makita nila nga, wapo lagi ninyong kuan. Dili ang nakalami daw aning Libra daw, Brad. Ang pasabot ani nakabutang diri. Kana bitawng for example, na isa bibo na ito naghilom-hilom, burag makita niya, burag mapansin to niyang na isa naghilom-hilom. Burag nga na ba? Ba? Burag nga na dating nakita nga ko na-appreciate niya ang outlines of a drawing. May nga na, burag mas nakita na ko ni nga lahi nga side, lahi nga angle ako nakita ani nga ko. Nga na daw. Unsa interpretation ni mo ato? Unsa interpretation ni mo na kuan? Bim. Sino nanawag yung anak? Kuan. Let me call Jam. Dapat pare-pareha man din mo Libra. Ay, libre kaya po din si Jam? Oo. Bantog pare-pareha may mga sabaan. Gimingaw na mo sa buhakak ni Jame? Wala, okay rami. Wala nga. Dili daw, naitabo daw ni Sela Herb, nadi sa versikulo 7, wanaw gitiwas ug basa. Okay. With this love of beauty, though, comes an obsession with being beautiful. Wow. Wow. This can lead to judgmental behavior
Where Libra avoids things they do not find beautiful. Galikay sila Arp sa mga batig na wong. So, what Boba? Tinood ba na, aminin mo na lang, o galikay daw mo sa mga medyo, banto ka sige kaglikay sa ako ha. Siguro half true. Half true. Kanta, so half true. Nakita na ko na nga traits kay Jam. Jam. Kaya mo nang iyang ga amiguhon yun nga kami kita ra gyud mga gwapo pod. Kita ra. Wow! Igo, there you go. Kayo kaibigan. Na isa. O kani last na lang. Di ko kasabo pag English manggod. Nag-struggle siya. Libras are indecisive. Decisive. Sorry. Indecisive. Libras are indecisive. Medyo struggle ko ato In their search for peace and maintaining balance, your count balance is 125 and 50 centavos. Goodbye. Napabagay po na rin, wala na. In their search for peace and maintaining balance, Libras can be highly indecisive. They will spend minutes and sometimes hours agonizing over the perfect decision to make. Hala, dugay makadecide din Burag kailangan masusing pag-iisip kanang medyo dili ba ni burag perfectionist po? Dili nakita na ko ni kani maghimo ni siya og kuan, himo ni siya og music. Kuti. Kanang kuti siya. Ayo sa i-release. Ayo sa kay napatay kuan na. Dili ko pare sa ako pag kaskas pa lang bang ni makalagot mo na okay na ayo na edit. Dot Eric na ikaw na. Ito taon niya ilan ni Bam. Pero Winset, pa 24 hours pa na niya hunuklugan ba? Pila pa nakasimana. Tinod ba na Winset inga nang dating nimo ka na medyo ka maghuna-huna ka muna daghang kay kaya kuan dili. Sa tanan nimong gipang sulti nga mga bersikulo, Brother Vern. Murag mo tong pinakatinuod sa ako. Yay, tanawa lagi tanawa. Na siya, igo siya na. Ngano man. Kanang mahadlok manggod ko nga sayo pa ko mapili ana bitaw. Ako sa siyang i-think over og paas na panahon na para sa giingon ni Master Pops nga. For example, maghimog kanta na okay siya bay, okay naman yung kanta pero murag dikit siya pwede pa i-release murag napay much better nga version ani murag na. Yo. Ikaw ba tong tipo nga okay na ang tono pero napagik dili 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 ganon. Inga naman dating niya. Medyo na gyud. So nay dating nga burag okay na sa tanan, medyo ikaw na nasa game murag dili burag nagi something. Kuan pa bay napay dari nga part kailangan pa ni i-speak or kulang siya chords na letter Z. Medyo kulang gamay din. Ting butay ting ana mga ana na. Dili may kasabot ba sa ikaw mo instruct sa amo Arp? Uni nga ni nanin sa pag ana ting ana isingit na ang pangit. Pero tunod siya, medyo anak ka. That's why siguro yun nga ang imong mga entries. Kung di man mo daog, pasok palagi sa finals, no? In fairness, correct. No? Tinod, no? Loy sa Ginoong good. Wow. Di ba? I mean, dagan na kayo giapilan si Winsett ng mga kanta-kanta. And in Contest. fairness, dili man gid ingon lugar nga tanan mo daog. But in fairness yun, sa imuha pong gipang apilan, Sulod. musulod yun actually sa finals. Di ba? Tama, di ba? Good ba? Alright, balik ta sa atong slam book diri. Who is your crush? Wala. Later pa. Page 2 pa na. Page 2 pa na. Lapaday. Unsa imong favorite nga genre sa song? Slow rock. Slow rock. Okay. Wala sa kasabot daon sa dito slow rock. Slow rock. Kanang rock ba nga hinayan nimo kay Sabara? Sabara man sa imo siyang hinaya mo nang mas slow rock.
Sobrang kasimple. Hey, I'm your life. I'm your Slow ra kayo. Oh, slow. Kung hard rock. Hey! Slow ra kinayan. Kanang labi na masukol imong papa kay sabar kay murag demonyo. Pag hinayan na nimo na mo na slow rock na dayon. Okay, o sa imong favorite band or artist? Kung dahil sa Philippines, si Kichinadal. Tapos sa international, Coldplay, Paramore, Avril, mga anak, Bruno Mars. Okay, pwede. Kasi mga tingog. Tungod ba na kay sila imong idol, medyo di po ka ma-influensyahan po ng imong pagbuhat sa kuan? Kanta. Ingon ka, marag. Makatabang ginagdako ka nang maminaw ka sa different artist bitaw. Tapos imagine mo, ay alagwapo to nga style niya ba nga sulod ay nga kanta. Okay. Nato ana bitaw. Okay. Musical wise or sa paghimo sa pagkanta or genre baka nga wala mi kabalo. Unsay something na wala na mo naibawan, wala nimo gipakita sa madlang people. Nga kabalo day ka ana or ganahan day ka ani. Imuha ra gyud na. O kanang wala pa nimo na kuan gyud ba na hatag gyud nga kuan Share gire mo nga no. Siguro kuan sa una kay magsulat-sulat man ko og mga rap pero wala na rap. Tapos marag mo koy angay ani bay so padayon ko sa atong kuan. Gitry nimo. Medyo didi ka kabalo mo pilo dai didi ka kabalo mo hipos mo na niyo Rapper. Lain na ako. Rap to baka nasa note ba? Rough to earth, rough. Ay, rough dito sa mangga. Sumama na ako nga nisulod last year sa isa ka songwriting contest kay nato siya rap sa Cebu nga contest. So, daturo ko nga time nga naka-rap tapos after sa performance mo ko makuyapan gihangak ni kung maayo. Ayay. Oh my gosh. Nagpatabang tanak ka sa mo kung rap lang mala istoryahan. Okay, kung dili lang ka sa mo nagpatabang ato, medyo at least di ang mga part. Di ka mahaguad do. Di ka medyo makahatag kanimo mga tip lugars. Lain na pa. May love ako sa iyo. Easy. Sige, pwede ba nato madungog ang primero nimo? Na-remember pa nimo imong first kanta nga imong gikuan? Imong gi-compose? Kahit stanza at sa chorus na. Pero kailangan pa na ako susiprahon sa gitara. Ayan. So ito sa una nga song nimo gisulat set. Tong kuan, Promise You'll Always Be My Best Friend. Promise be, you'll always be my best friend. Sambuli gamay lang di ka nang acapella lang be ka nang. Acapella lang daw. Sige daw. Chorus lang ba? Near or far, true friends are close at heart. Together we will find a journey of our lives. Oh my God, nakalimut ko eh. Wow. So hand, and we can make. Ako manghod pa nag-ingon sa ako nga ina ni Antonio. Ay mo manghod, ipasample be. Wala kang kwenta ihatag si mo manghod. Ang atong laing guest ang iyang manghod may gala. Yay! Asa na si ipasample yang manghod be. Sige be. Alright. Tingnan mo na. Ito mo na magpa-cover sa tagko kanang iyang song be. Isa lang ka. O say song na kanang favorite ka nimo kantaon na feeling nimo kay murag lami kay akong tingo basta kanya akong kantaon. Namo ging ana diba? Kita mga artist, kita mga artist may gala, nagitay mga kanta nga pag kita mo kay apil na tong include. By the way, Winset, basig wa kakabalo kami ditong Piaok Band sa una katong kato na disbanda ron na. Kato bitang wala pa bitang misikat na disbanda na. At ang ilan ninyo kay mag-front act mo sa among reunion. Mag-reunion ni Pon. Actually, dapat nilang atangan ng ang among naudlot nga collab ni Brother Bern nga murag. Ayan na. Di na nato na i-push kay Kwan. Nagmahay diretso. Sayang kayo.
Nagmahay diretso. Di makita yung yun. Di maginingon Asa na yun siya sa na. tono, Wins? Tawa ko yun. Taasan ako sa tono kay ako. G mo, G. C mo to yan. Adjust na key. Adjust na ng key daw. Adjust na key. Sige, bigyan mo nga kami ng ano ka ng kanta nimo. Tagay daw mi, jamingi daw mi uguan nga ng kanta nga feeling nimo. Burag. Mo pa more ba ni? Okay, bahala na siya. Unsa nga klase nga Bahala kanta na, nga feeling nimo nga burag. Kung original, mas mayo, di ba? Oh, kung original pwede ra sab. Kuan, kung pwede pa. Ay kana usa sa akong ganahan Arp. Paborito. Ganahan ko, ana. May na kay patay, kay tingog na. Oh, yes. Larga, ladies and gentlemen, Winset Hakot live diri sa BBS Bawal Bugok Show. Kung makita pa ang isa, kung sama na ko tingahon ka sa atong gugmamagulan ko, maplastar ang tanan magulan mo, magagos ka gutro. Kung pwede na, kung pwede pa, katulong pagputong inatangan, tutok ko sa imong mata. Halog ako, kay di na ka mawala sa kong una. Di ko katuan na basta tawag text na alas 2 maumang. Hanggang mas upang ng sugod, pero angay ng tiwaso. Kung makita pa tayo sama na kuminahon sa atong gugmamagulan mo, maplastar ang tanan magulan mo, magagos kang putro. Kung pwede na, kung pwede ba, kung pwede na, kung pwede ba. Nagulan. Sama na ko ingahon ka sa atong gugmamagulan ko, maplastar ang tanan magulan ko, magagos ka gutro. Kung pwede na, kung pwede ba, kung makita pa tayo sa kung sama na kuminahon ka sa atong gugmamagulan mo, maplastar ang tanan magulan mo, magagos kang gutro. Kung pwede na, kung pwede ba, kung pwede na, kung pwede
Ang yun! Kung pwede pa. Hala ka. Kung pwede pa. Mag-star si Brother Bern sa akong music video pohon kay sakto kaya ang facial expression sa depressed, sa ano. Depressed daw. Programa ka nga team song sa ABS-CBN karon na ikanta sa Congress. Kung pwede pa. Kung pwede pa na makuha ng franchise may gala. Pertiha kayo. Alam mo, actually, Mr. Chairman, just would like to interpolate the lyrics. The first part is, kung magkita patag-usab, kung sama na ako, mingaon ka sa atong gugma. Nagay. Mr. Chair, burag nagstorya sa kanang gibulagan. Kung magkita patag-usab, kung sama na ako, mingaon ka sa akong gugma. Maghulat ko. Maplastar ang tanan. Kaya medyo traffic man, di kay ka-parking ba? Medyo ano man. Maghulat ko, magakos kag otro. Medyo katol gamay siya, no? Medyo katol siya gamay, no? Kung pwede na, kung pwede pa. Para ano ni, para bang burang nagbulag ang style ni Winset, no? Parang parang ang datingan. Ang story sa song is the two lovers kanang kailangan nila nga i-let go each other because na ay other people involved bitaw or kabit daini or not yet the right time for them. So lang each other free and if it can be happen in the future, if it still can be, so why not, diba? Kabalo na ko sa istorya ni Erp. Kabalo na ko. Kung pwede pa, di basin di ay. Tuloy-tuloy lang relasyon, Erp. Nabulabong naman sa asawa. Sumonang kailangan di na gito. Kaya ang asawa, Erp, medyo nagskandalo naman sa gate. Lisod na. Basta yung na nagaling, muna na yung mga sinyalis nga iundangan na. Okay. Kaya na naman sa gate. Pero ang babae, Erp, nadalag banig. Dito natulog sa kumpanya. Walang naikuan lagi na. True to life na siya. Atong balik ko ng second stanza, Mr. Chairman. Sige. Kadumdum pa ko tung una tang nagkita. Medyo giremenes, Erp. Pila ba kaay sa remenes? Wala. Okay. Kay numdum pa ka tung una tang nagkita. Nitutok ko sa imong mata. Nga medyo lagat. Ay, si Joe to. Ayaw mo ba? Wala ko ilabot, ana. Mag-iigaw pa kong kamera. Si Joe ang gitutokan na to. Nahadlok ako kay di na ka mawala sa akong unahuna. Ayan na. So parang na love at first sight din sa una mga gala. On the personal note, naaba ni siya ka truth to life ba ni? Truth to life ba ni mo ni naaba ni siya? Ang song? Yes. Or ang poem. Aminin mo na. Personal ano ba ni experience ba ni? Actually, personal na nako. Yay! Di ay. So nabighan eh. Sa kulpugon og maayo, kulpugon gud. Tingnan to sa ngayon og maayo. Saan pagkulkog? Ana gid na erbo tapos ana kulkugon gid. Di na to kayo og maayo may gal. Ana din na di ay. Pero in fairness, dagang kayo sa atong mga viewers ang nakarelate yun. Can I continue, Mr. Chair? Can I continue the second stanza? Di ko katuo nga nagka-close ta. Tawag, text, tag alas 2 mahuman. Ngano mabot mo alas 2? Mo magina, ano ginaw mga tawhana? Sa ang excitement ninyo gusto ko. Okay, nagid sa alas 2 ang excitement. Nasa alas 2 tapos maglalis ba na Erp, di ba? Pag abot ka alas 2 sa kadlawon, maglalis ba na Erp no kaysa pag-iuna mo buhi Erp no? Mo gini ka sa gara no. Babay na. Ikaw una na. Ano ba no? Kasi dongan si 1 2 3. Na samok na napagyapon. Ana gina basta may gara kasarap. Kanang alas 2 gyud may wala. I will continue. So, di ko kato nag-close ta, tawag text ta, alas 2 na mahuman. Ang tanan paspas, ayay dito ra. Ug bago pa nagsugod. Paspas, tapos bago pa nagsugod. Pero angay ng tiwason. Tama ba ni? Tiwasaon.
tanan paspas tapos mo pa'y pagsugod na ugba ko pa nagsugod. Pero angay na daw tiwason or pingis na or Pingis na kayo eh. pingis kayo na medyo makasipat Paspas sa may kaliga na. gibuhat, oh. Gipaspasan gud. Tamo pala pagsugod tapos di angay na daw yung tiwason. Unsa ni? Napagay mo sa doorknob gani adto. Napasa gansi ang 3 hours. Kansi. Ako ang pasahon ng last part sa Constanza. Sakit gyud di ay. Oh, nara arp. Nasa Virgin di ay confirm. Oh. Virgin, ha? Sakit gyud di ay ang gugma. Aw. wala daw kami nakukunsa. Kung imong pugson, ayan na. Ayay. Isang linggong pag-ibig pudto. Niabot na gayod ang akong gikahadlukan. Mawala ka sa akong kiliran. Kaya nga naman, nisangat naman sa earth. Nawala na sa kiliran. Dito na. Gibaba na. Ibaba na. Alam mo, Winsett, in fairness sa imong song, parang medyo ano to ha, medyo dagan makarelate niya, medyo painful ha. Pero parang naay song, parang bang naibehind ani nga kanta. Nga naman to nga, kailangan man nilang sa sugod pa lang, bro, di naman niya tiwason. Bakit? So na'y nagbabag. Parang other lover. But ingani ba ang dating ani? Na ay, depende. Actually, himon ako siya nga, nga, generalize na lang na ako. Pwede po sa setup nga, naa mong duha, tapos nagkainlaban mo, pero naa day people involved, naa day isa sa inyo na ay na siya tinuod gid nga uyab, pero relasyon na nga. Sa normal lang relationship nga for now kailangan ninyo putlon usa kay siguro nag-focus og career ang isa. Pwede. So, i-generalize na Joe, para din niya mo mga babae, Joe. Ha? Para din niya mo mga babae. Pupin ni Pupin. Si Joe dilin makatubag dito. Ilom-ilom, ragani ko gani. Di, gadilay ang akong kuhan. Kadili. Sumangil. Basta inyo kung pakot anon about bitaw basta sa ako. Kadilay yung kalit. Machapi day kalid eh. Chapi. Oy, pero kanina nakita na ko si Francis Loperte, nga siyempre kauban sa mga barangay gwapo nga medyo na-appeal po sa music video ani. Makita man ni sa YouTube ang music video sa nadre. Kung pwede. Ay, controversial ni nga music video. Kaysa True to Life, na-fall ang lalaki ani. Na-fall yun. Na-fall ang lalaki ani sa leading lady niya may gala. Tanawan ninyo. Pwede ba na ito makita sa YouTube? Pwede ba ma-share din? Di pwede na ako na ma-share kung gustuhon gini mo or lugar. Bali 20 lang ni tanan Erp. Basin niya nag-ingon sila ba? Kinsa gyud ka ang leading lady ana? Oh, taga-tawa medyo ano niya. Leading lady. Leading lady din. Ayan. Nakita ninyo wala? Kadyo lang wala nila nakita sa kuha na kadyo lang ha. Wen, unsa gani role ani Wen? Unsa role gani ni Jam ani? Sa nga music video si Jamie, dapat best friends ra sila anang guy. Pero naganahan dito sa guy. Pero si guy ang sugid niya is the other girl. Ayan. Kana siya. This girl. Si Adet. So si Adet igagaw na ni Monet. Monit papel, monit lata. So ang controversial ani Erp, kabalo ka sa controversial ani nga kuan. Unsa man Erp? Nga music video. Kani si kuan, kani si lalaki. Laki. Sa True to Life, na-fall ni. Na-fall? Na-fall. Kay kinsa? Siyempre sa leading lady. Ayay. Actually, nag-celebrate na ganun silang mga Christmas Erp sa mga balay Erp. Grabe. May laputan. Nakabalo ba ka na Erp? Nakabalo ka na? Kabalo miyan na. Nakabalo Nana mo ko nga panahon. Ha? Nana ba ko nga panahon? Nana ka na panahon na. So nakabalo ka sa storya na nga medyo inganang naitabo. Migo kay miyaning laki. Nalabi na nagtuo. Nagtuo sa gyud ta bayagin nga murag sila na bayagid to. Mo sabi ito itong kwan. Pero kabalo ko nga gabisita na. Mo galing. Ito nagaling balay-galing kay ko na. Di nagsugod sa sabay-sabay. Mo galing ana. Si Vincent kabalo man ani si Vincent. Kabalo pa si Vincent ani. Hilom lang si Vincent ng gala. Wala. Accessory to the crime.
Winset, dili ka pwede ana sa korte, pwede ka na mo ikuan ana diri sa Congress, pwede ka na i-contempt. Nag-oath ka ganina, nag-Quaker oath. Nag-oath ka ganina, Nabungol nag-oath siya. ka. Oy, nawala ha. Nagkalit ka ng Marcoleta, nabungol ka galit ha. Ay mo kang Marcoleta galit ha, nabungol ka galit ha. Aha. So muna mga gala ang storya. Basta So, nga to. pero ang Tapos ending nasaktan, medyo wala di ay nagkadayon, ang isa medyo nag-expect, medyo na Wagi nagkadayon. Wa sila Actually, nagkadayon. napatoy scene nga pinakalas nga naay mo appear nga other nga character para atong Lucky? kay Luoy magid kay siya sa video. So, pero gikat na lang namo. Amo na siya medyo hangin. Ay, may gala. Ang dito na padulong sa sa iyang comforter, sa iyang ginasharean. Dito na padulong. Actually, ako na i-reveal ka to siya nga guys. Ako to siya nga, no? Character. Oy, ato lang sa i-acknowledge day atong mga balikan sa nato netong mga mga nagtanaw mga view. Labi na ang atong share nga si Marcos Chester Tambis Crisostomo. Oy! Chester. Cooking ng ina mo. Gwapo yung vlog, gwapo. Yo kayo lingaw kay ko sa yung cooking ng ina mo. Asa to cooking ng ina mo no? Unsa to? Unsa masing ana to? Magaling ng ina mo. Gwapo. Luto ng ina mo. Luto ng ina mo. Gwapo nga vlog kanang rocker version. Lutong ina mo. Tanaw mo na sa iyang vlog mo. Unique ang dating rocker style pero ang ginatudlo mga igala pag okay. Kano sa nato ni sa mga guest pohon po ni Batana. Okay. Pwede na pwede. Next song tayo. Unsay next song na kanay imong gi-compose pod na medyo daghan na kay nag-request sa uban diri oy. Gusto nila tanan mo ganin. Actually, siguro katong among collab ni Maria. Yeah. Charatown. Charatown. Kinabasa na ko na nag-request. Charatown. Pero karon may nausap. Uy, nawala. Charatown. Sorry. Ibalik siya na ko, ibalik. Okay. So, Charatown. Pero karon tungkol kaya na sila issue ni Maria. Wala si Maria karon sa live. Na-issue gini. Medyo na-hurt siya. Na-hurt siya itong gi-comment lagi nga. Okay naman wala si Maria. Kay di man kayo siya gamay hawak. Yana manggod ang kwan. Ano nag-ana? Nag-comment. Medyo na-hurt siya to. So muna nagdagan na siya sumangin na di siya mo-appeal karon sa live. Timing mo na itong timing di ay. Ako lang advice mo ka Maria. Ay, pagkuan Maria, ang kanta-kanta, ang hawak. Hawak. Okay, ladies and gentlemen, collaboration ni first ba ninyo nga collaboration, no? Yes, first okay. collaboration. So medyo pila ba mo ka days nag-compose ani? Dugay-dugay ba sad ni? Mo siya one day mi sa isa hotel nagtambay sa hotel. Lobby. Tapos lobby. Christmas song ni siya. Christmas song nga nahimong Valentine song nga nahimong love song nga happy nga nahimong sad hangtod nag-stick na mi adtong pinaka-last na version. So mga 2 days. One day ram nag-meet tapos balik itiwas day na ako ang the rest. Okay. Tapos sa kapamulo mo og kanang compose nangaon ba mog talaba ato nga time. Nag-inom lamig shake. Wow! Oy! Alright. Ladies and gentlemen, again, Winset Hakot, original song ni o collaboration nila ni Maria Filingera. With the song entitled Charatown ang Wa Diri sa Live. Walay panahon na di ko niya ginapalibay. Hindi ko pagkain sa mo ako ang hayahan na aniyan ang tanaw. Sundaan mo unang kwartahan mapan ako ang di sana. I want to tell him that I'm sorry. Nga
Siya daw na ay gugma. Hindi ko magkasabot sa akong kaugalingon. Wako'y lain, apat di lang yun. Akong nagkakontento na aniya ang tanan. Suraan, buhugan, portahan, upan. Ako ang di masaktan. I want to tell him that I'm sorry. Akong tugma ng ba? Di ko sugot maakang pakinig ugma na sa mundo ha. Shut down na nahigugma. Tingin siya, ang pingin siya. I want to tell him that I'm sorry. Nga kung gugma ng bas. Di ko mo sugot maakan pakinig gugma nga sa mundo ha. Nga sa mundo ha. Nga sa mundo ha. Yeah. What a very painful song right there, ladies and gentlemen. Sound. That was a song from Windsor Tango, and that was a song was intended. Gimingaw na, mag-DJ. That song was Sharataon ang Nahigugma by Windsor Takot at Jay Nabaday. Yep. Walay panahon nga di ko niya ginapalipay. Ayay. Permanente ko makaingon nga sa amo ako ang hayahay. Wala. Naan na niya ang tanan. Erp, gidi, in fairness, ako ilang naunaw na nga part, Erp. Ito ginang koan, model ana. Ako model ani. Naan niya ang tanan. Hitsuraan, buutan, kwartahan. Gikuha gyud sa imo. Ako gintanan Apan ako ang di masabtan. Yan. Kani mo'y sakit, Erp. I want to tell him that I'm sorry. Hala. Nga ang akong gugma nahubas. Patay. Hala ka, patay. Di ko musugot. Maabtan pa kinig ugma. Gidali-dali, Erp. Gidali. Burag hearing sa franchise. Wala gilangay-langay pa. Gidali na nila. Dali-dali na nila ang voting. Nga sa among duha, Sharataon ang nahigugma. Ouch. Ay. Ang ikaduha, lahi nga version ang ikaduha. Kanilay na po nga version. Sa pikas na po nga side. Na isa, tulo na sila tanan. Love triangle man. Love triangle ni. So sa isa na po sa pikas na po ingon na po siya. Dili ko pakasabot sa imo mga rason. Sige, lamo-lamo. Si O mo'y nakadalag Dito sa sa O. Wa kay lain. Apan di ka lang gayud ka kakontento. Naanan niya ang tanan. O nalasad ako gi-describe na sa corpo. Hitsuraan, buutan, kwartahan, apan sa ako di siya ganahan. I love that. I want to tell him. Kanta na inoon, giwaw mo kunin mo Nawa lagi ni kanta na I want to tell him
that I love. Ano dapat ang tono ato, Winsett? Tapos dugay ka may Arp. medyo- Vibrato, vibrato. I want to tell him that I love. Dugaya gamay, dugaya pa. Hop! Ito nga sabi na oro nga. Tisira, segunda. I want to tell him that I love him. Nga akong gugma tininood. O tinood man di ay. Tinood yun, oh. Di ko musugot maabtan Sa pakinig imong ugma. mama. Nga sa inyong duha. Mm. Nga sa inyong duha. Ha. Syarataon Ang ang nahigugma sa inyong duha. Naglibog na ko ani ba? So ano niyo naman siya karon nga sa inyong duha, syara na taon ang nahigugma. Tulo na siya ka-character ang song. The first girl, katong first stanza. Tapos, guy nga ginatukoy sa chorus or sa song. Tapos, na si third girl nga nakagusto kang guy. So, ang third girlfriend, wala na love kang guy. Tapos, comes another girl nga mo'y tininood nga nahigugma kang guy. So, yun. Pero si Guy naman wala po nakagusto. ha? Pero si Guy po wala po nakagusto niya atong isa, di ba? Oo. Siga, inanakot tao sa hay kanang nanay galab sa ato. Mm. Ayay. Tapos pagita sa dili pagita gusto. Yeah. Anak ka. Yay. Tama. Bakit nga ano? Kung natay gusto siya, pwede gusto nato. Napoy nakagusto Oo. ta na, di puta. Ano yun? Unsa man yoy? So asa man ka nga part ato Winsett? Asa man ka ato sa tulo ka karakter? Based sa atong lyrics, ako tong basta ang gugma. Wow! Wow. Siya na nahubas sa gugma. Nahubsan yun eh siya. Naubsan gyud siya namalhan. Di na Sa lagto na ba ginamapabos kay- istorya Winsett, namalhan ka. Hubsan na sa gugma. Grabe siya kinagman. Namalhan gyud. Naubsan man. Kung mahubas ka, mamalhan gyud ka. Tama Winsett? Oo, naman Wala na ang naging. gugma. Namalhan gyud. So, bisag unsal ka yung game mo win? Or wala siya nag-effort? Nag-effort gid si guy, but then si girl kay wa siya kasabot kung ang problema kay It's si girl, dili, ikaw ba? Katong sa imong naitalo. Ayo pagliko-liko dia. Ay pagliko-liko daw Winsett. wow! But generic character. Oo. Okay, karakter lang dito. Sige, atong giklaro lang. Giklaro Klaro na lang mo, to. may gala. Defensive sa kay. Alright. Kabalo mo kung gusto mo makadungog sa mga kanta ni Winsett. Naa sa napa sa Spotify. Spotify. Na Spotify na ana. Spotify. iTunes? Sige, paki-invite daw sa ilabi kung gusto sila maminaw sa uban nimong mga songs. Yes, guys, pwede ko niyo ma-follow sa YouTube, subscribe, tapos sa Spotify, tapos sa iTunes, Facebook, Instagram, just type Winsett Hakot, Winset Hakot, JACOT. Yan. Pwede ba yung last song sa imong gusto nga last song? Ayo pag last song. Gugma ha? ba? More. Well, lain. Ay, Gugma pa more ba? Ay, Gugma dahil pa ka more. request na ron. Dagang gayo. So gugma pa more. Kani, Ano ba? unsay inspiration aning gugma pa more kay murag in the first place wala man ni siya gihimo nga para sa MOR. Oo. Wala Gitara yun. may nag-adapt ani. I think ang MOR mo si Sir Dance ba ang niingon nga iya ning i-adapt? Oo, actually, Yung all theme song. hello Sir Dance, kung nagtanaw siya karon, thankful ko kang Sir Dance kay napansin niya ang song, tapos hindi siya nga, what were you thinking that time mong gihimo ang song kay naamay more ang tumoy, di ba? Tapos, MOR squad, manggod nga, ang pamore, ko nga, actually, wala ko nakathink, ana, atong time maghihimo na akong song, pero siguro, destined siya for MOR good. Kay, Wow. pagkahi mo ang kanta, tapos mo din ito yung Sir Dance na, push daw niya nga, mahimong song sa Dear MOR and stuff like that. So, muto siya na, tungod adto, nitaas ang views sa YouTube, nabira po ng other songs. So, thankful ko sa MOR, Sir Dance, sa inyo tamang, sa inyo gyud mga MOR DJs. Salamat. So actually, ang buhat ng galing mo sa mga local song karon na nag-guest na nato din So before ta mag-live o gato mga background songs, ang mga songs na sa atong nag-guest.
So munang giapil ka na mo, so si Winsett ikaw ana para at least makuan lugar. Tinabangay mo na no. Okay, anyway, so muna tong last song nako. Okay, Winsett, salamat kay sa imong pagsugot ha. Salamat day. And hopefully mahuman ning COVID tanan mag-grand grand eyeball taning BBS. Bawal bugok show. Mag-show tapon ha. Booking na nato Martilia. Booking na nato na daan ha. Regardless kung asa na may mauere ha. Regardless. Basta kay kung asa si Bernie dito mi guys. Package din eh. Alright, sige. Pwede ba Winsett matagaan mi nimo kuan kana nga kanta karon ang Gugma Pa More? Yeah, sure. Alright. Ladies, again, thank you very much Winsett Hakot and Thank you. ito na po ang kantang Gugma Pa More. Nila akong mga future nga ipang-release po doon ta ilang suportahan sama sa pagsuporta nila sa Gugma Pa More. Alright. Sa label mo karon day. Miga. Actually, I'm free! Kanang ipay kay siya. Sa BBS na siya nga label karon. Magbuhat mo yung BBS nga label. Kami mo yung mukuan. First artist na nakasign Before siya mo adto, sa abangan din namo na ay song ay mong giluturon unsa man ni? Pasabog. Oo, naay mga few songs nga gitago sa nako. Yan. So mo to siya. Is there a new label? Walay new label, but then mas siguro i-push na ako kang nga indie ana. Indie sa siya karon. Okay, fine. Indie man. Full ko kay ang isa sa mga future na ko release na song kay gikuha siya as the theme song ani nga hindi pod nga movie. Wow. Oo, na-stop lang. Wala lang siya na dayon og release karong June kay sa COVID. So, hopefully mahuman ma-release to nga indie film. Congrats. Alright, congrats. So Okay. much. Thank you very much again. And Winsett, please, Gugma Pa More para sa aton tanan ng mga naminaw karon. Thank you very much. Lagi. Ladies and gentlemen, Winsett Hakot. 2020 lang guys, 2020. 2020 lang, 2020. Gcash lang ninyo guys. Naanasan ka lagi mo sarang sige lang kagaya sana sayang yung giawayan o na ay beer siya mo. Sige ba, ihilap lang, ibawas lang ang imong gibati, kay narako diri. Maminaw ko ba'y, kay gugma diri. Wakay pagkit, kasakit-sakit lang sa libati. Sa may kipundan, atong istoryahan, ayaw kabalagan, titig habiyaan, pero ay nagko. Gugma Pa More. Ginawa ang lalo, hala sige, sige ba, ihilap lang, pagkawas lang ang imong gibati,
atong istoryahan. Ayaw ka balaga, titig habiyaan, pero ay naku, ugma mo. Kay ugma, oh ugma, kasakit-sakit lang sa gibati, sa may hinungdan atong istoryahan. Ayaw ka balaga, di kabiyaan, pero ay naku, oh, ay naku, pero ay naku. Yeah! Shot be, shot be, shot na. Loy. Timing kayo nag-inom yan mong mga... Tagay-taga! Shot pa more. Wow! Fighter 50. Nara. Shots ko dire, nag-inom ko dire. Ayay. Shot. Hala ka. Nakikinig-abot day. Nakakamiss. Winset ako, dagang salamat ha. Please, saan ka ba active? Facebook o Instagram? Ay, kung nag-TikTok na sa karon. Both Facebook and Instagram. Yeah. Shout out sa imong mga friends, Vincent. Paki-shoutout din niya. Ay, shout out din sa akong mga friends nga nagtanaw diyaan, sa mga tao nga nag-support sa ako. And also sa akong mga housemate, sa akong mga hot KZ, Kakenken, sa Kinalalin, mga Hora family, and Hakot family, and basta mga to. Punta support mga future nga ipang-release na songs. Yes. Yan. Basta na i-shot. May Basta na naman ko. i-shot, Basta na basta si na Vincent. Ako ginang kuan na tagayan ginako na. Winset, again, dagang salamat. And ikaw, bisag, taas na kayo mong naabot. Nakita naman sa mo, humble lang yung gyapon kayo. Ligi. Ligi gyapon si Vincent, In no? fairness, Ligi na siya mag-snap sa ato. Yeah. Paano mo na? Bakit ba ganon? Mas taas na mo. Maski wala na sa Eric, kanang kapansin nun punta niya. Bisa kita magtamakan na ta. Tamas-tamasan. Thank you kay Winset and sinuportahay lang Salamat, ta. Mika. And, thank you again sa imong time. Tana dilim ni ang last time. In the future, pwede ba mo guest utro kung na ako? Siyempre, Ay, dapat. problema na. Kung mag-release ka, dapat ganun din, ha? Open man may tanan permi. Amo na gi-booking daan. Alright. Salamat. Dagan salamat. There you go. Dagan salamat again. Winset Takot, mga kapamilya, mga ka-BBS. Sunod Ay, lang kung mo ninyo kalimtay, Master Poppy, kay lubat na ako, Master Poppy, YouTube channel and Instagram and Facebook. Bye, Winset. Sabay gid Bye. Alright. Teka muna. Oy, syempre, pasalamat din ko sa Blue Energy. Again, mga ka-BBS, kung kamo magtubil, dito na mo sa Blue Energy. Kaya ano man, na sila'y kuan, pagas, libre bugas sa Blue Energy. Isa ka kilo nga bugas sa kada 2,000 nga worth nga transaction sa Blue Energy. So for example, nagpagasolina mo tapos 2,000, automatic pag abot sa 2,000 na usa ka kilo din mo nga bugas, automatic na single or accumulated na receipts na. Sa tanan ni siyang Blue Energy Station, ipakita lang ang inyong resibo para i-claim, ha? Again, sa Blue Energy, sulit ang kada tubil. Antod gano sa baning promo ERP? So para antod siguro sa ganahan ni sila ERP. Ayan, Wapa may gibutang na kuan, Basta ang tibok Mindanao adunay 22 ka Blue Energy Station. Sa Cagayan de Oro na Bulwa, Patag, Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Punto, Dosmeña ug Kugman. Napod sa Misor, Davao, Caraga, Iligan ug Bukidnon. Busa, kung asa mo magpatubol dito na mo sa Blue Energy. Blue Energy. Muna akong giingon pod Herb, lami kay magpatubil sa Blue Energy kay mudawat to sila GCash. Labi na to mga cashless na karon ng mga drivers ug uban pa. Correct. Pwede mo ni dito. Herb, sa akong gi-promise para manghatag ko sa atong next na BBS. Manghatag libre or ako'y mulaba sa inyong labonon. Hala, Akong ipakuha sa dirt bag.
So ang inyong buhaton, itapokon ninyo inyong kuan, inyong labhonon. Bulingon. Oh. Bulingon ninyo, tapos picture. Picturean. Tapos ibutang ninyo sa kuan, sa atong grupo nga grupo BBS. Okay? Sa sunod ko niya sa sunod na niyang itong draw. Tapos, of course, Erp, imong Bisaya oy clothing. Yes, Bisaya Oy clothing din ako dahil naicoming na mga restock na ko for padagat. And then sa itong mga Bisdak o Bisaya Republic. At ang ninyo ko, mag-post ko sa ako ang sa Facebook. Paki-like lang ang Facebook page sa Bisaya Oy Clothing PH. And then next time, pagpaabot ng stock, magpa-drop ko din sa t-shirt mga tagbud. Yes, mga tamig din. Apin na ako, napabuhat na ako sa akong bitok-bitok university t-shirt. Ayan, yes. ayos. Medyo lang, atong kon mga lihok kay tungod lagi aning COVID lagi. Mulagi. Alright. Again, dagan salamat sa First Valley Bank. Kung kulang mo pang kapital, ato na mo sa First Valley Bank. Dagan salamat sa Blue Energy, sa Rescue Alcohol. Uy, thank you very much. And Uy Masoy, thank you very much. Okay, so mora to may gala. Please, kung gusto mo maminaw sa uban na mo mga episodes, kung wala niyo nadunggan, dagan kayo nindot po among episode last time. Ato lang mo sa Spotify, tapos i-search lang ninyo ang Bitok University Podcast. Again, Bitok University Podcast. Alright. Mas gwapo dito sa Spotify. Kung dili, ilabalikon ang atong live tapos i-share gyapon ninyo sa inyong mga social media. Alright. So, mora to. Dagan salamat sa inyo, guys. Thank you very much sa tanan. Sa ngalan ni Master Popping, nalubat na daw. Oo. O ni Maria Ngambot, asa siya. Ito po si Bernie Bitok. And Joe Romantico. Dagan salamat sa tanan. Mayong gabi. Ingat mo tanan. Love you all. Bye.